Good morning, good morning, good morning mga ka-TL. Mao ni ang unang Domingo sa pagtungtong sa tuig sa 2025 mga ka-TL. Dili na to si Piaton sa ato ang pagsimba diya sa atong buhi na Dios mga ka-TL. Ano to? Kay mas mao ni ang mas importante mga ka-TL kaysa lilihi niyo diya sa inyong mga lihi-lihi. Mao ni mas importante nga dili gid to si Piaton ang ato ang unang Sunday sa ato ang pagsimba diya sa atong buhi na Dios sa pirmirong sa tuig sa 2025 mga ka-TL. Mao na nga ay na mo paglangan-langan diya, kaligo na mo diya kay udto na. So na. So, sige na. Di na. Sige, God bless. Bye-bye. Happy Sunday sa tanan. Happy Sunday sa tanan. God bless. Love you all.